Mga empleyado nagpikit rally gawas sa opisina sa usa ka manpower agency sa Mandaue City. Gisupak nila ang pagpanaktak sa mga empleyado sa kumpanyang giserbisyuhan tungod kuno sa pagbalhin sa lugar sa operasyon ini. Ang report ni Nico Sereno live. Nico. Yes, nagprotesta kining mga trabahante sa usa ka kumpanya nga apektado kay mataktak kuno sila sa trabaho tungod sa pagbalhin og operation sa ilang kumpanya. Sa opisina sa Manpower Service Contractor sa may barangay Subang Dako, Mandaue, nagtapok og nagprotesta kaganihang buntag ang mga empleyado. Gisupak nila ang matud pa pagpanaktak og trabahante sa ilang na-assignan nga kumpanya. Ang gitrabahoang food company sa may barangay Magikay mubalhin na og operasyon sa barangay Katarman, Liloan. Subay niini ang pagpahunong sa serbisyo sa moabot 30 ka empleyado tungod sa redundancy. Butang nga gisupak nila kay nang hiring mangkuno. So muna yung mga libkan nung gitangtang mga mas advantage sa dumi kay kamao na mida sa trabaho. So ang mga bago nga mas taas pa og tayo sa pag-training, no? So muna yung mga balakan kay nganong wala midadala, yan nag-hiring sila. Kaganiha gipatawag sila sa ilang agency aron istoryahan ang uban gipang tunulan sa cheque. Naam ko sa itong among memorandum din nga dili i-remove ang mga trabante or reassign or redeploy. Pero nahimutang man na o siya redeploy. Kay pero meron trabaho naman nahaman sa sudlon. Maingon sila nga bayaran me. Amo arang kuha na dokumento nga among gibuktan nga pamatuod na mo ni condition sa tarong nga nagsubay sa balaod ba. Human sa meeting, nahinayon gyud kuno ang pagpanaktak. Sagad mga union officers ug members, butang nga gihulagway nila nga union busting. Apan ang kadaghanan, makapadayon ra sa pagpanarbaho. Gisuwayan namo pagkuha sa habig sa tagduma sa manpower contractor apan walay miatubang kanamo. Pagtawag sa ilang numero, giasoy sab sa representante nga base sa abiso sa ilang legal department, dili sila muhatag og pamahayag kabahin sa issue. Gipahibawalan sa presidente sa Union nga alauna karong hapon nagsugod na og bayad ang kumpanya ug nagtunol na og cheque ni atong ubang mga empleyado nga maapektuhan sa pagpanaktak o dili na mapadayon og employee sa maong kumpanya. Hinuon ang kadaghanan niini makapadayon man sa ilang pagtrabaho bisan pa man kumibalhin og operations ang kumpanya sa lain nga lugar. Samtang nahigayunalan aton ipakita ang sitwasyon dinhi sa gawas ni pagbunok ni mga orasa sa kusog kaayo nga uwan dinhi sa atong nahimutangan sa ganghaan sa atong compound dinhi sa Barangay Apas. Alas 4:37 karong hapon mipagawas og thunderstorm advisory ang pag-asa sa mga lugar nga maapektuhan ining heavy to intense rains dinhi mismo sa Metro Cebu, Cebu City, Mandaue City ug Lapu-Lapu City. Gibana-bana kuno mulanat sa usa nga to sa duha ka oras kining pag-uwan-uwan ug mipahimangno sab sila, mi-alerto sab sila sa lungsod sa Cordova. Wa kuno musunod expecting sab paingon dito ang pagbunok sa uwan in 30 minutes sukad na issue sa pag-asa katong ilang advisory. Mo pahimangno nila sa tanan magbantay gyud gihapon katong mga nagpuyo sa mga flood ug mga landslide prone areas taliwa ni atong di kay maayong dagan sa panahon karon. Mo kana latest gikan dinhi sa gawas lan. Okay, daghang salamat Nico Sereno.